kwarta pero gusto nga maghumba. Gusto nga madato pero sige lang og higda. Tricycle driver dunay cellphone nga touchscreen. Bahalag way sudan basta naalay pang ice cream. May ni Avanti ug ni Daga pabalik. May mga pobreng gastador ug mga dato nga tihik. Panagsa ranga mo simba apan wa nagpakahila sapan may relihiyoso nga gikilaw ang balikas. Mga tawo nga nagpakabuhi sa kadaot apan dunay mga pungkol nga karon kinaning kamot. Mga desperadong di na gusto pang mubangon apan dunay bakol nga ni barog sa ugalingon. Ako nahimuot sa mga bagong kabataan, matumanod sa uyab, masupakos ginikanan na ngay. Untang mahitabo, maoy kabalihan na panahitabo, karon mao ang kabalikuan. Sa pangitabo, atong kalibutan, adunay kabalihan. At panahitabo, mao ang kabalikuan. Hilaw ng taon, ang palaminan na to ang matagusan. Ayaw pagpakabutay, bukang imong mga mata. Sana matuuran usahay ang sakto, kay kuwa nga na kumubuhat kag maayo, nasayop na ka. Mauna ang makitaan, sa matang walay panglantaw. Nakakita sila pero wala gatanaw, gatagbaw sa ilang mga gipamati. Magpakita kag maayo, pangitaan kag bati. Buhato ng tanan, pamalaay na kuno. Manghangyo kung balibaran masuko. Nay maayong tambag dili lang panumbalingon. Gug maghihatag suban wan ay paras kaugalingon. Tagiya kag usa, panduha-duhaan pa. Unya dili ka sigurado kung ikaw rabaya. Nasakitan, unyawa na maulian. Gihatag ang tanan, maong wala na suklian. Nangay, untang mahitabo, maoy kabalihan. Na panahitabo karon, mao ang kabalikuan. Sa pangitabo, atong kalibutan, adunay kabalihan. At panahitabo, mao ang kabalikuan. Hilaw ng taon, ang palaminan na to ang matagusan. Ayaw pagpakabutay, bukang imong mga mata. Trabahanti ang naghago, negosyante ang nadato. Mauni matang sa kamatuuran nga di matago. Nangawat to gamay kantidad ug nakulatahan. May binilyon ang kinawat nga di ko ng prisuhan. Tinuod nga hustisya murag dili sigurado. Kay giluto sa husyado, sa butahe sa bugado. Mga argumento mo katol si mong bahak. Ang bakak maoy tinuod, ang tinuod mo'y bakak. Dunay simpleng tawo nga mituman sa balaod. Apan may magbabalaod na nisupak sa balaod. Mga edukado nga squatter o batasan. Apan may ligong nga tao sa grade 1 ray na abtan. O sa kalinya nga mo tapos sa sinugdanan. O ang sinugdanan nga magsugod sa katapusan. Ang ay untang mahitabo, maoy kabalihan. Apan nahitabo karon mao ang kabalikuan. Ang pangitabo, atong kalibutan, adunay kabalihan. At panahitabo,